Hit sa kahulugan. Sipya TV, Masaligan, Madampang, Malauman, Kamatuuran, Masabtan. Sipya TV. Oras sa Sibya TV, alas 7 na mga kasibya, ugmayo budag, Sugbo, Bisaya, Mindanao, Pilipinas, Tibuok Kalibutan. Kutod sumabot sa gipalangyab ng Sibya sa Sibya TV, kini ato Sibya TV, balita sa alas 7. Sa atong mga headlines, karong mga higayuna, mga lokal ug nasudnong kandidato mingusog pa silang kampanya sa katapusang duha ka adlaw sa campaign period. Mga pasangil sa vote buying ubang kalapasan ni tumaw na 2,000 ka mga pulis ug militar ipakatap atul sa eleksyon sa Mayo dinhi sa Sugbo ug usab sa Central Visayas. Mga electric companies, mga electric distributors mo monitor pag-ayo sa power supply atul sa adlaw sa piniliay. Kampo ni Mayoralty candidate Margot Osmeña misalikway sa pagduda nga dunay kalambigitan sa kanhi Mayor Tomas Osmeña sa pag-ambush ni Lieutenant Colonel Chuck Barandog. Duga mga endorsement na dawat ilang Vice President Leni Robredo usab ni Senador Kiko Pangilinan. Dirisan si Pangilinan kagabi alang sa iyang concert rally. Mandawi Fire Department awag sa katawhan i-report ang mga karaan na kay punuan sa kahoy, ilabi na ang mga buli nga mga punuan mga kasibya. Mao kadto ato mga headlines sa Sibya TV balita sa alas 7, ang mga detalye musunod. Ikan sa pagpunggi sa ligan, mga panghitabo ug impormasyon na inyong masayran sa #1 morning news program sa digital platform sa Sugbo ug Central Visayas. Kini ang Sibya TV balita sa alas 7. Kamatuuran, masabtan. Oras alas 7:02 na sa Kabuntagon ug Subli, Sugbo, Visayas, Mindanao, Pilipinas, Tibuok Kalibutan. Kutos maabot sa gipalangyab nga Sibya sa Sibya TV. Kini ato Sibya TV balita sa alas 7 nga makita babati live pinagi sa atong mga digital platform, sa atong FB page, sa atong YouTube channel, sa atong Twitch, sa atong Periscope ug usab sa LinkedIn TV. Kuyog dining inyo mga kasibya, June Perez ug Roy Racaza ning 5 de Mayo mga kasibya, May 5, 2022, 2 years na pod gikan sa pag-shutdown sa ABS-CBN. Pero ani ang gihapon mi inyo naming mga kasibya, pero inyo gihapon ka pamilya nga mopadayon og hatod kaninyo sa mga detalye sa atong mga balita. Nahaw na to Roy, kining nahabili ng duha ka adlaw na lang, no? Kay pizza 5 naman taron Roy. So pizza 7 ang katapusang adlaw sa pagpangampanya Roy. Duha na lang ka adlaw ang bunuon sa mga kandidato, mga kasibya alang sa ilang pagtapos o dayon tapos sa pagpahigayon sa pagpangampanya mga kasibya. Panduna na yung mga mitumaw Roy nga pasangil ni labinas vote buying, pagpanghasi ug uban pa nga mga pasangil mga kasibya na mo ni ang awhag karon sa Commission Elections kung doon na manggani mga mutumaw nga mga ingon-ani nga mga pasangil mga kasibya ang ayan nga i-report dayon diha sa ilang opisina, labing duol nga opisina sa Commission on Elections mga kasibya na kini nga didto sa lungsod sa Cordobag report ni nga vote buying pero ang gipasanginlan sa nani murag gidudahan nga nakahimo ani og gipasanginlan mao ang kaatbang sa kasamtangan nga administrasyon diha sa lungsod sa Cordoba didto sad sa syudad sa Karkar gi-report sa didto nga gipasanginlan sad ang kampo nilang mayor ni si Puro Apura nga matod pa na balit usab og buto alang sa umaabot nga piniliay. Apan na ning nahabiling duha ka adlaw mas gihingusgan pa sa mga kandidato ang ilang pagpangampanya alang sa umaabot nga piniliay. Kagabi diri sa ato sa Sugbo si Vice Presidential candidate Kiko Pangilinan ug nipahigayon ni si ang kaugalingon sad nga rally kuyog ang pipila ka mga senatorial candidate sa ilang grupo ni Vice President Leni Robredo mga kasibya na sayran nga ang mao nga rally gitumong ni aron pagduso pa sa kandidato ni Pangilinan isip Vice Presidente ni Vice President Leni Robredo. Ang Pangilinan na Robredo Pangilinan na tandem nakadawat hinoni
og dugang nga mga endorsement gikan sa nagkadaiya nga mga grupo. Gani ang gi-report nga dugang nga mga Catholic bishops, mga kaparian ang moduso ni o naduso ni diri sa ato sa Sugbo ug usab sa ubang bahin sa Pilipinas mga kasibya. Karong buntag sad doon na ipahigayon nga misa usa ka oras gikan karon Roy, misa ni alang sa good governance nga ana ni ipahigayon sa Guadalupe Church, no, kanang simbahan sa Guadalupe sa Dakbayan sa Sugbo. Pipila sa mga church leaders sa gilangkuban ni sa 1,400 ka mga Catholic bishops, mga pari o mga diakono ang ipadayag na sila suporta kang Robredo usab ni Pangilinan mga kasibya. Kining mao nga mga leaders na nilangkob ni sa gitawag nga Clergy for the Moral Choice, og nga matod pa nila ilang giendorso sila si Robredo ug si Pangilinan tungod kay sila maisip nga mga servant leaders og nipakita og pagpati ngadto sa nagkadaiya nga mga sektor mga kasibya. Ila sang gitumbok si Robredo o Pangilinan nga way bisan gamayng lama sa anomalya, korupsyon sa ilang pagka-opisyal sa gobyerno mga kasibya. Si Reverend Monsignor Mel David mingon nga sa nakalabay nga mga piniliay doon naging mga grupo sa mga Katoliko diha sa Katolikong simbahan ang mirekomendar ni og mga kalifikasyon, no, sa mga public servants nga gikinahanglan maoy angayan nga butaran sa umaabot nga piniliay. Si Most Reverend Antonio Tobias nagkadayon nga ang simbahang Katoliko dili angayan nga magpahigot sa gitawag nga non-partisanship o dili mo dapig og bisan kinsa nga kandidato sa umaabot nga mga piniliay. Samtang grupo sa mga Filipino alumni sa Australian universities nipadayag usab sa ilang nga suporta kang Robredo usab ni Pangilinan mga kasibya. Samtang lain sa ni nga sektor sa religious groups Roy ang miduso usab sa kandidatura nila ni Pangilinan ug usab ni Robredo. Ang matawag na to nga lahi ni nga reliyon, no, ang UCCP, no, ang United Church of Christ in the Philippines sa usa sa labing dako nga Protestant denominations sa dinhi sa atos Pilipinas ni-endorso usab nilang Robredo usab ni Pangilinan. Kini ni sunod ni human nga giendorso usab sa Iglesia ni Cristo ang kandidatura nila ni kanhi Senador Ferdinand Marcos Jr. usab ni Mayor Sara Duterte. Ang Council of Bishops sa UCCP nagkadayon nga ang ilang pag-endorso kang Robredo o Pangilinan resulta ni sa ilang gitawag nga collective discernment, no, diin sila nag-ampo og ilang nga gihukmay pag-ayo ang nagkadaiya nga mga options diha atubangan sa ilang pagpahigayon sa ilang kalihukan. Ang mao nga deklarasyon giluwatan ni 5 ka adlaw sa dili pa ang pagpahigayon sa piniliayo gipirmahan ni UCCP General Secretary Melsar Labuntog ug sa laing unom ka mga obispo sa ilang simbahan sa nagkadiyang bahin sa Pilipinas. Apil na ang 40 o 14 ka mga emeritus sa bishop sa mga kasibya. Sa iyang bahin si Pangilinan na miangkon nga wa gyud sila magdahom aning grabe kaayo, lapad na kaayo nga espiritu sa pagkabuluntaryo sa ilang mga supporters mga kasibya. Matod pa ni Pangilinan nga ang buhato na lang sa ilang mga supporters ilabi na atol sa pagpahigayon sa piniliay mo ang pagsiguro nga why mga tikas nga mahitabo atol sa umaabot nga piniliay. Namahayag si Pangilinan nga bisan siya hangtod karon di pa makatuo aning lapad kaayo nga pagpadayag sa mga volunteers sa Kiko o Pangilinan ug usab ni Vice President Leni Robredo alang sa umaabot nga piniliay. Namahayag si Pangilinan na di siya katuosan aning giluwatan nga pamahayag sa kampo nila ni kanhi Senador Ferdinand Marcos nga nag-awhag sa ilang mga supporters nga murag matawag ni Pangilinan nga gimain conditional gikondisyon ang nahuna nga kung dunay pagpanikas murag sila ang mabiktima. Nangutana o nakapangutana si Pangilinan nga sila murag mao'y gidudahan dili makahimo nini kay wa man sila sa gahom. Midugang si Pangilinan na ang naas Comelec pulos mga tinudlo sa kasamtangan nga administrasyon gani matod pa niya nga usa ganis commissioner sa Comelec nga gitudlo abogado man ni kanhi Senador Ferdinand Bongbong Marcos mga kasibya.
Samtang diri ta sa ato mga kasibya giklaro ha ni Mayor Mike Rama nga kining giingon sa executive director sa USCA nga no vote no cash aid dili ni tukma nga pamahayag Roy, no, bisag dili ka kabutar makabutar siguro makadawat gihapon ka sa cash aid Roy, di ba? Yes, John, naamang ko ni pakatap na storya nga no vote, no cash aid. Kung di ka mobutar no sa mga kandidatong ilang gusto, di isa ka matagaan sa mga ayuda. Actually, John, this is specific para sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo. Kundi entitled din sila John nga makadawat og cash aid or this financial assistance kada buwan. Di sa mo minus 1,000 pesos John ang ilahang madawat per month pero tingob-tingob ni mga kasibya tingob ni ilang pagkadawat na ni unya sa Dakbayan sa Sugbo bisan mo menos 100,000 ka mga senior citizens ang entitled ani mo nang asan ikatap nga storya John no vote no cash aid giklaro ni Mayor Mike Ra mga dili na tinuod kay dili sa na pwede sa balaod sa Dakbayan sa Sugbo unya wa sad siyay gipagawas nga polisiya bahin ana no ang mga senior citizens gawas nun sa ilahang pagbotar o niya dili ni makaapektar sa cash aid nga ilahang madawat. Although karon John, giklaro sad sa Cebu City nga wala sad sila nagpagawas ron og cash assistance. Kay tungod sad lagi sa election season kay na may mga technicalities kay di sad sila kahatag o dili sa diga nakadali ang pag-release no sa mga finances especially kung election season. Mao nang ang kining sa April ug sa May giklaro na nga ihatag gyapon na pero inighuman na sa piniliay. No, inighuman na sa piniliay. Mao nang kung kamo aduna mo yung mga ah, tao nga nahibaw-an nga nagpakatap sa mga storya nga di katagaag ayuda kun di ka mobutar aning kandidatuha i-report na sa Cebu City Hall o sa kapulisan mga kasibya para maaksyonan dayon kay matod pa sa kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo dili kana tinuod. Na no kini mao ang balita aroy ang gikutlo gunaning mao nga balita si Jeffrey Ocampo kining executive director sa Office of the Senior Citizens Affairs no sa Dakbayan sa Sugbo na ang iyang pamahayag I don't know kung siya ba'y nasipyat sa iyang pamahayag Roy o ang reporter ba mo iwa kayo makakuha mga kasibya no ang iyang pamahayag mga kasibya diha manggod ang report is i-require nga mobutar ang mga senior citizens aron nga sila mo qualify sa financial assistance sa Dakbayan sa Sugbo no pero sa iyang dugang pamahayag Roy no nga matod pa niya nga ang senior citizen di kinahanglan yung ka nga butante unya active voter aron ka makadawat sa cash aid mga kasibya matod pa niya nga ang na-stipulate god diha sa City Ordinance 2453 ni matod pa ning Jeffrey Ocampo ha nga usa sa rekisito nga nalati diha sa City Ordinance 2453 mao nga ang senior citizen gikinahanglan nga makabutar umaabot nga piniliay. Na I don't know gi-specify bigyo na nga example ray na hinatagay nga mataymi nga dunay piniliay mga kasibya gi-specify ba yun nga nakabutar yun ka sa present nga election labing uwahi nga piniliay kay ang kuan ko diha is you are a voter active voter unya rehistrado ka og active voter ka sa syudad na kung panalitan di ka kabutar karon pero active voter pa karoy unya rehistrado ba ka makadawat ba ka di ba munay murag wa makayo na kuan diha murag naa diha ang gray area sa report mga kasibya nga murag wa kay maklaro no although specify man ni Jeffrey Ocampo nga usa sa gilatid yun diha sa 2453 City Ordinance 2453 nga gikinahanglan nga mobutar sa coming election kay active voter makakay para ang murag definition sa active voter is bisag siguro wa ka kabutar karong maabot ka pili ay active voter magyapon ka kana kung wa sad mapapa sa imuhan tungod kay duha na kakaygayon nga wa makabutar sa piniliay di ba I don't know unsa wala pagsusi di ba unsa ni pagsusi kung nakabutar kag wa karong maabot Mayo 9 lain sa na nila nga
labans o unya sa uska unsaon na nila pag pahigayon diha sa kining pagsusi sa mga senior citizens nga sample wa yung kakabutar senior citizen ka pero una pa to higayon mo di ka kabutar so you're still an active voter sa lista diha sa Commission on Election. Arestado pa sa iyong kasa, wa pa mapapas ang imong nga, no? Kana kung sa akong kaingon, wa pa mo abot sa duha ka higayon nga wa ka kabutar, kay papaso naman na sa Comelec kung duha na kahigayon nga wa ka kabutar sa mga eleksyon, mga kasibya. Pero di antay magtiayon, murag wa na taon kaabot ni sa umaabot pinili Ayroy, kay ambot ning tagadakbayan sa Mandawi, dili ni unang higayon, hanga dunay mga natumba na nga bali nga punuan yun sa buli no ganing naa diha sa Mandawi butaghan kini mga palm tree diha sa Mandawi ri kapila na takasaksi ani DYAB pata sila sa Andy Sanila to mga kaubanan nga nadisgrasya na nga matay kay ilang balay nadatugan sa natumba nga palm tree kani sa magtiayo ni ron patay ra ba yun di na sila kaabot sa pinili Ayroy. Yes, Jun, kagahapon adlaw, kagahapon sa kadlawon gyud mga kasibya, nahitabo ang usa ka wa damha nga insidente kundiin ang usa ka punuan sa bulining dat-og ni ngadto sa balay sa usa ka magtiayon hinungdan nga sila nadat-ogan mga kasibya hinungdan sa ilahang kamatayon. Ang kini nga mga biktima John magtiayon ni nga giilang nga si Rizalda Gidokot 45 anyos ug Benji Gidokot 43 anyos. Matod pa ni ni Fire Officer 1 Real Dinura nga mo say responde sa Mandawi City Fire Office nga ang kining magtiayon John kuan ra gyud natug ra gyud sa sud silang balay. Sud silang balay unya pagkadlawon ni uwan-uwan magudto pod unya ning hangin sad nasa gamay hangin mo hinungdan nga natumba to ang maong punuan pero nahinay-hinay na dito siya uproot John pag bagyong Odette. No, nakita na 'to sa mga kasilinganan pero wa gyud siya full na tumba pag Odette puro siya na-uproot gamay. No, unya kagahapon sa kadlawon na kuan na gyud completely uproot na gyud nga motong hinungdan nga na tumba ang maong punuan. No, ang kuan jud ang maong balay fully damaged pod unya naasay mga kuan although wala sila mga kuan wala sila mga kuyog sa balay pero silang duha natug ra gyud unta nadatugan patay mga kasibya. Mo nang pahimangno ron sa kagamanan sa dakbayan sa Mandawi kung naay mga ingon ani nga sitwasyon no nga kining mga punuan bitaw nga murag hapit na tumba tungod sa bagyong Odette mas maig ipaputol na lang daan kay Simbako og mahitabo na sa ni pagbalik ang mga wa damhang insidente nga nakapatay sa magtiayon sa dakbayan sa Mandawi. Ay, dulo kinsa ang responsibilidad ni Roy kay kani dili lagi sa ingon lagi Roy dili ni una kadaghan na nini nga hitabo in fact daghan ang nangamatay kanang mga natumba nga mga punuan sa kahoy nga karaan na kayo kanang gabok na no labi na giagian og bagyo nga diin ilabi na kaning sa sitio kanipaan kanang sitio kanipaan dias basak og naa sad sa I think sa murag paknaan kanang dapita murag daghan diha nga mga palm tree Roy ba nga mga dugay na kayo niya perting kahabog kita makakita tani usay mga kaagita diya sa nasudlon nga bahin diya sa basak anang gitawag lang sitio kanipaan perting daghana pag ana na adto nga nung wa na aksyon ni gyud sa Mandawi City o kinsa bay responsable ana ang barangay ba no sa basak o diya sa paknaan or asa pa nga barangay pang-aksyon ni na ninyo inta murag kadaghan na ni nga mahitabo roy do na nay mga nakalas ani nga mga kinabuhi sa nakalabay nga mga higayon mga kasibya samtang sa laing balita karong mga orasa do na say lain sad nga insidente no sa nahitabo sa ni nga patay sa ni mga kasibya kanisad dili ni tungod sa bullying nga nangamatay kini sad mga kasibya dunay usa ka technician nga nipusil sa iyang silingan dito ni sa dakbayan sa Naga no kay matod pa nasubraan na kasaba aning pagkanta niya videoke dito sa ilang panimay dito sa tuyan sa dakbayan sa Naga no kini si Jerome Amit Padillo na aron sa kritikal nga kahimtang human ni siya gipusil sa iya nga silingan kani si Jeffrey Saladaga no nga matod pa nagtrabaho ni isip technician sa usa ka telecommunications firm
mga kasibya. Pero si Saladaga ni surrender ni ngadto sa kapulisan sa Talisay human nga gipusil ni ini si Padillo mga kasibya. Samtang di asay lain nga paghitabo sa ni diha sa usa ka panimay mga kasibya nga diin kining usa ka anak no teenager ni 19 anyos nga batan-on mga kasibya nipatay sa iyang inahan nga gituan sa ni nga nalisuan sa iyang pag-isip didto ni sa ilang sud sa ilang panimay sa sitio Dumlog sa barangay Simala sa lungsod sa Sibunga mga kasibya. Ni angkon yun kini si Angelo Bacaltos nga ni dunggab patay sa iyang inahan nga si Julieta mga kasibya. Julieta ba ni diha sud sa ilang balay mga kasibya. Ang live-in partner aning Julieta kanis Alan Lariosa mo'y nakakaplag sa patayng lawas sa iyang ka-live-in sud sa ilang panimay alas 7:30 na ang takna kagahapon sa hapon. Igo ni sa iyang dughan ang maong biktima sa dihang napalgan sa iyang live-in partner si Lariosa miingon nga iyang nakita ang iyang kapikas Martes sa gabi samtang naghatod ni og panihapon na sa ilang panimay mga kasibya. So ang nahimo nga suspect maorasan ni ang iyang anak no kinis Angelo Bacaltos kay matud pa kinis si Angelo mga kasibya mura ni gibuli gisugsug sa iyang mga higala o iyang mga classmates kalabot lagi sa iyang mama nga matud pa kining nalisuan sa pangisip mga kasibya. Samtang karong adlaw sad Mayo 9 kung nakalimot mo karong adlaw atong gi timaan no gitiman-an na to ang adlaw nga diin mao ni adlaw mga kasibya nga nawa na sa kahanginan ang ABS-CBN although diha ta nagsibya sa uban nga mga platforms mga kasibya human nga gi luwata na to ang cease and desist order no sa NTC nga paundango na sa pagsibya sa kahanginan ang tanang mga sibyanan sa ABS-CBN. Yes, John, duha ka tuig na ang nilabay. Human nga gipasira or gipa-shutdown sa NTC pinagi sa cease and desist order ang tanan nga mga station sa ABS-CBN, sa Free TV ug sa Free Radio mga kasibya sa AM ug sa FM. Duha ka tuig na mga kasibya human ang kalit nga pag-release sa NTC sa mao nga shutdown order o cease and desist order mga kasibya. Mahinumduman nga atong Mayo 5, 2020 nga nipagawas ang National Telecommunications Commission og cease and desist order sa ABS-CBN. Nahapon to John nalawatan. Actually John naka-air pa ta atong TV Patrol Central Visayas unya ang katapusang programa sa ABS-CBN ato sa Free TV kay ang TV Patrol ang newscast may flagship newscast sa ABS-CBN. Paghuman sa shutdown mga kasibya, wa na makita sa Free TV o wa na badungog sa Free Radio ang mga stasyonan sa ABN. Pero padayon nga nagsibya sa mga nagkadaiya nga mga online platforms paghuman sa shutdown. Ato may man nga sa duha ka tuig na nilabay o sa katong nilabay nga duha ka tuig nga pag-shutdown naapag ta sa tunga-tunga sa pandemya ato nga bag-ohay pa nga ningluag ang uban nga dyon kuan pa kanang stricto pa og protocols lahi pa nga tong mga quarantine status ato nga time pero wala ni hunong ang ABS-CBN bisan pa man og na shutdown na sa mga free TV ug free radio stations di pwede nagsibya online og sa uban pa nga mga platforms hangtod nga ang hearing John nagpadayon og napatay gyud ang prangkisa sa ABS-CBN ning atong buwan sa Hulyo mga kasibya. Sa pagkakaroon ang ABS-CBN na gyud gihapon wala man ni ngandoy nagprangkisa kay matud pa ang kining original franchise sa ABS-CBN sa frequency nakuha naman sa lain nga network. Pero padayon John nga nag-air ang ABS-CBN sa mga nagkadaiya nga mga online platforms sa cable pinaagi sad sa Kapamilya Channel og A to Z ug karon naa na sad sa inyohang mga digital boxes kung naamoy ABS-CBN TV Plus ang A to Z ug ang uban pang mga shows sa ABS-CBN inyong gigahinaman makita na sad sa ABS-CBN TV Plus. Inyo ra lang i-scan ang inyohang mga digital box para makita og madugang ang A to Z sa inyohang mga digital boxes. Ingon man sa YouTube channel sa ABS-CBN og ang mga nagkadaiya nga online platforms na mga apps mga kasibya nga inyo gihapong makita og
makita sad ang uban programa nato sa TV5 og ang mga movies sa ABS-CBN sa Star Cinema makita na sad sa GMA7. Usa ni kada kong hagit sa mong kumpanya pero wa ni nagpasabot nga mohunong og serbisyo ngadto sa mga Pilipino mga kasibya. Sa lokal nga bahin diri sa Cebu, padayon ta no naghugpong gihapon mi nga inyong mga kapamilya nga mohatod sa mga labas nga mga balita og padayon nga pagpanerbisyo pinaagis pagpanibya nanukad gikan sa Sibya TV. Samtang sa balita sa paugnat sa kusog, pipila ka minutos gikan karon mo arangkada ng game number 2 sa Eastern Conference Semifinals sa National Basketball Association. Philadelphia batok Miami sa 7:30 nga duwa. Game 2 ang Miami Heat mo naglabaw sa ilang series 1-0 mga kasibya. Samtang alas 10 ang takda karong buntag, Phoenix Suns sa batok ni sa Dallas Mavericks. Ang Phoenix mo'y nag-una sa maong serye mga kasibya. Murag magsunod ni actually ang ilang game 2 ug 3 by May 7 sad. Game 3 sad sila pulos Eastern. Una pa mo balik sad ang game 3 diri sa Western Conference sa Boston Milwaukee batok sad sa Memphis Grizzlies batok sa Golden State Warriors mga kasibya. O din niya tapuson ang lain na edisyon sa Sibya TV Balita sa alas 7 ning kabutagon sa adlaw nga Thursday mga kasibya. Uy, kuha na. Mayo 5 tuig 2022 mga kasibya. Ang Sibya TV Balita sa alas 7 yung makita o babati live pinaagi sa atong mga digital platforms, sa atong FB page, YouTube channel, sa atong Twitch, sa atong Periscope o usab sa LinkedIn TV. Sangan sa itong mga kabanan sa Sibya TV, kini ang inyong mga kasibya June Perez ug Roy Racaza. hangtod og mga Roy sa laing edisyon sa atong Sibya TV Balita sa alas 7 mga kasibya. Amping og ano mo pagsigi na mo og huna-huna karon, pagsigi nagmuni-muni diha aron nga makaumol kita og sakto nga baruganan, sakto nga desisyon alang sa umaabot nga piniliay. Bye mga kasibya, hangtod ugma diri sa atong Sibya TV Balita sa alas 7.